Bisan pag-eksperto ka sa pag-discuss Biblia, maayo ka sa teolohiya, bisan unsang doktrina ka, maayo ka mo saysay. Pero kung wala ni mo gitugyan ang imong kinabuhi sa gahom sa balang espiritu, wala ka ni kahimuan mga kaigsunan, mao nang atong hinumduman. Mahigugmaon namong Dios, salamat sa higayon nga nahimo gihapon namo among broadcast karong adlaw. Gikalipay namo amahan nga mahimong kabahin sa kalig-on sa pagpangalagad o sa kalig-on sa pagtuo sa among mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan. Nasayod kami amahan nga sila nagaampo kanunay sa among mga programa, nagaampo o nagasuporta sa kalihukan sa media ministry sa katibukan sa Seventh-day Adventist Church. Nausab kami mga kaigsuunan na bisan dili sila kauban o miyembro sa Iglesia sa Adventista, apan kanunay sila nagasubaybay, kaya lang hando makaadtog langit o nasayod sila ng pagsayod sa kamatuuran mo'y mugiya nila paingon ngadto sa langit ng puloy-anan. Busa ng aming mga takna amahan, nagahangyo kami sa gahom sa balang espiritu. Igahatag unta kanamo amahan, aron kami mapanalanginan sa imong mga pulong. Ang among handom kanunay, matagaan kami kaalam nga nagagikan sa langit. Apan gawas ni ana, ang pinakaimportante sa tanan, kabag-uhan sa among kinabuhi. Panalanginan nimo ang katapusang mensahe sa among series karon, nga unta amahan, makahatag kanig dakog impact sa among kasing-kasing, makapabag-o gid sa among kinabuhi, panglantaw sa kinabuhi, maghatag og direksyon. Ug sa among pagpadayon, inaot nga ikaw, makigsulti ka na mo, pinaagi sa imong magbubuhat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, dirita mga kaigsuunan. Ang atong uluhan karon katapusan na ni nga minsay. Ako gining giampuan mga kaigsuunan, naingon gyud ko sa Ginoo kay of course series of sermons man ingon ako unsa man gid kahay kuan ni Ginoo, finale na to ani nga sermon, and the impression nga ni nakaabot kanako mga kaigsuunan, I believe nga ang Holy Spirit nagdikta niini is mao ni nga topiko. What matters the most? Unsa gayud ang pinakaimportante sa tanan? Mura bitaw ni siya therefore na mga kaigsuunan. And ginabalik-balik yun ako sa ato nga pagtuon ang kani nga phrase nga occupy till I come. I think every sermon nako ako gibalik-balik ni. Nga makita nato sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 13. Ngano man mga kaigsuunan nga diri ko nagduel ani nga phrase? Kay mao man ni supposed to be ang akong original nga title ani nga series. Pero ingon ako, let us make it very clear sa mga tao that occupy till I come. I think I need to discuss that, I need to explain that. Pero ingon ako, nganlan na lang nato ni the art of waiting. Because the word waiting, mas masabda nato ug mas ga-resonate sa atong una-una. Kay kitang tanan naka-eksperyensya ta kung unsa ang kaagi nga magpaabot tagdugay mga kaigsuunan. And this occupy till I come, it gives us the idea nga kinahanglan gid ay nga samtang kita nagapaabot muokupar gid ta mga kaigsuunan. Gani sa ubang explanation ni ini, occupy till I come means being active. Mahimo kang aktibo. Mahimo kang productive, bisan pa sa panahon nga ikaw nagapaabot nga matinta lang uban unta, nga dili na magbuhat, magtinapulan na lang, o posible mao na mahitabo sa mga tao nga dili maghuna-huna, nga kinahanglan nako gamiton ang panahon nga naa kanako. Ang occupy till I come is tambag nga gihatag sa Dios kanato. Nga di ay, samtang kita nagapaabot ngadto kaniya, atong mabatnan, atong masabtan, atong ipadasig sa tong kugalingon nga Ginoo, tudloi ko unsay akong buhaton samtang ko nagapaabot diha kanimo. Hence the art of waiting. Og sa matag gabi ako ning giplastar mga kaigsuunan nga gikan gyud sa balaang kasulatan kung unsa ang gusto sa Dios alang kanato nga atong pagahimuon. Nakita na nato, nagdiscuss ta mga kaigsuunan kung unsa ka importante. Isip nga nagapaabot sa Dios nga aduna gitay lamparahan. Unsa man ang lamparahan, mao kana ang pulong sa Dios ang Biblia. Kay mao na ang ato nga gidiskasan mga kaigsuunan sa sambingay mahitungod sa napulo ka mga dalaga, ulay nga mga babaye
nga kung diin samtang sila gapaabot, mi dala sila silang lamparahan, ang pulong sa Dios, apan dili di ay kani maghatag og kahayag ug wala ang balaang espiritu mga kaigsuonan nga mao'y gisimbuluhan sa lana ingana ka importante. So bisan pag aduna kay flashlight pero walay battery, aduna kay palong-palong, walay gas mga kaigsuonan, dili kani mapuslan sa punto nga ang rason nga aduna kay sama ni ana nga butang kay para mo kahatag og kahayag. Unya, wa may kahayag mga kaigsuonan kung wala ni. So bisan pag nagadala kag Biblia, bisan pag eksperto ka sa pagdiscuss Biblia, maayo ka sa teolohiya, bisan unsang doktrina ka, maayo ka mo saysay. Pero kung wala ni mo gitugyan ang imong kinabuhi sa gahom sa balaang espiritu, wala ka ni kahimuan mga kaigsuonan, mao nang atong hinumduman. Gani, sa ikaduha nga sambingay, nagihatag ni Jesus dito sa Mateo 25, nagdiscuss usab kita sa atong mga talanton, nagipiyal sa Dios kanato, o kaning talanton mga kaigsuonan. Ngayang gihatag, ingon siya, gamiton gid nato ni. Kay kung makita ninyo ang mga sambingay magud dito, kung dili gani nato buhaton, dili ta mahimong matinumanon, sa gipiyal sa Dios kanato, ang atong dangatan mga kaigsuonan. Impyerno, nakita nato ang 5 kadalaga nga walay lana, nasaraduan og pultahan mga kaigsuonan, wa na gid sila kasulod. Pero kanipod nga saligan og usa lamang katalanton iyang gitago pag udit sa iya nga agalon, ingon na ilabay sa dito sa kangit-ngit nga kung diin adunay panaghilak og pagkagot sa ngipon. And that symbolizes actually hell, impyerno mga kaigsuonan. Og ang ikatulong nga sambingay sa Mateo 25 nga gidiskusan nato sa tong series, mahitungod sa mahitabo sa katapusang panahon, bahinon ang tawo sa duha, na ay karniro dire, na ay kanding sa pikas, nga ang karniro mga kaigsuonan, malangit sila, ang hinungdan, kay tungod nga nagbuhat silang maayo. Naingon si Kinisos, gibuhatan ko ninyo maayo, gipakaon ko, gipainom ko, gisaninaan ko ninyo, gipasilong ko ninyo. Naingon dayon siya, nagmasakiton ko, inyo kong gibistahan, nabilanggo ko, giadtuan ko ninyo. Ingon mga tao ang Ginoo, kano sama na nahitabo. Ingon ni Kinisos, kung gibuhat ninyo sa labing ubos ninyo nga igsuon, gibuhat ninyo kanako. Apan ang sawala, tong kanding, wala man sila gihimo mga kaigsuonan. Pwede ra sila marason nga Ginoo. Wala man po may gihimo. Wala man tingali daotan, basta wala may gihimo. Pero di ay, kung ang butang nga pwede di ay nimo mahimo, nga mahimong panalangin sa uban apan dili nimo buhaton. Ingon sa Ginoo, dawatan ninyo ang kalayo nga kung diin gitagana siyawa ug siyang mga manulunda, pero mga apil mo ani. So, ang kaseryoso di ay sa atong pagpaabot, gat determinar usab kung asa ta paingon pag-abot sa panahon. Gani mga kaigsunan, occupy till I come. Simple ra nga phrase, pero magpahinumdum ka nato sa kadako sa responsibilidad nga gihatag sa Dios kanato. Og karon nga adlaw, atong paghisgutan mga kaigsuonan, ang sugilanon nga makita nato sa Lucas 10, nga ginganlan nako, gitawag nako o giuluhan nako the power of 70. Ang nahitabo magud aning panahona, nasayod naman tingali tani no kani nga sugilanon, nga adunay mga 70 ka tawo nga gipadala ni Jesus isip nga mga missionaries. Now, mao ni ang gusto na akong hisgutan nato karon, kay mauman pud ni ang akong buluhaton diri karon sa atong buhatan diri sa Union. Nga kung diin gadumala tag mga missionaries, ga training tag mga missionaries o ginapang send out nato sa nagkalele nga mga mission field nga gikinahanglan ang ilang serbisyo. Mauni usab ang gibuhat ni Jesus kay maghisgot gani taog maingon nato nga modelo, muisgot gani taog sumbanan kung unsaon nato pagbuhat sa bulaton sa Dios, naagyoy gihatag nga example si Jesus mga kaigsuonan. Atong sugdan sa bersikulo 1. Now, ingon dire, human niini, nagpili ang Ginoo og laing 70 ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsatag sa kalungsod og dapit nga hapit na niyang adtuan. Dirita mga kaigsunan, usa ka butang nga angay nato masabtan og atong pamalandungan. Adunay dako nga leksyon mga kaigsunan kaning nga nahitabo sa Lucas 10. Makita nimo
Kung unsa ang maingon nato pamaagi ni Jesus pagdaog ug gamiling kalag o maingon nato nga pag-accomplish ni ini nga buluhaton. Now, aduna ko'y nabasa. Ingon pa gani, si Jesus nagsigit siyang panudlo pero wa siya gitukod nga eskwelahan. Nagsigi siyang panambal og mga tawo pero wala siya naghimo og usa ka ospital. Nagsigi siyang pangwali pero wa man gid siya nagtukod og simbahan. Pero unsay gihimo ni Jesus? Una, nipili siya 12 kabuok nga mga disipulo. Diri na to masabtan mga kaigsunan nga si Jesus naghatag na daan ka natong plastar kung unsaon nato ni nga kanibitang ginatawag nato nga discipleship kay mga disipulo man to ingani di ang pamaagi mga kaigsunan. Unsay gihimo ni Jesus? Nagpili siya 12 kabuok, small group or care group. Makaingon gid ko mga kaigsunan nga tanawa sa Jesus iya gidaan nga gipakita kanato nga mao ni ang modelo, mao ni ang epektibo. Pagpili ra gyud og gamay nga pundok, ug mao ni sila ang imong bansayon. Kay dili man gyud nimo mahimo ang pagbansay og mga tawo kung perti na pong daghana mga kaigsunan. Kay una wa kay panahon, kay perti nilang daghana. Maneglect nimo ang panginahanglanon sa uban. Gani mga kaigsunan kani nga klase nga modelo. Kung ato ra ning i-aplikar no sa atong iglesia, bisag unsa pa kalapad ang iglesia ug sad-on sa kadaghan ang miyembro. Basta gani nga seryoso ta aning paghimo nato sa atong mga pundok, ang tanan gyud matagaan og panahon, ang tanan gyud mabansay nato, matagaan pud sila og bahin. Matagaan silang oportunidad nga ma-practice mga kaigsuunan ang ilang mga gasa nga gihatag sa Dios kanila. Ang nakalisod lagi, o berti na pong daghana, imagine ninyo mga kaigsuunan, ako di ko kagwanta ni. Bisan pa sa eskwela ko sa Mountain View College kani adto nay panahon nga naara ko sa sulod sa eskwelahan, but most of my time, especially during weekend, naagay ko sa gawas mga kaigsuunan gahimo og ministry. Now, di man ko kagwanta nga maglingkod og dugay mga kaigsuunan nga wa ko'y buhaton. Para sa ako, mura ba tayo nagsigir tagkaon pero way exercise, no? Mahimo rata nga obese mga kaigsuunan spiritually. Sige tagdawat, sige tagpahungit mga kaigsuunan. Mura ta og ang akong gina-imagine magud sa akong kagalingon, mura bita tag unsa gini lanaw, no? Mura tag lake mga kaigsuunan, wala tay exit. Kabalon taon sa inihitabo sa Dead Sea, di ba? Nagasulod ang tubig pero walay exit mga kaigsuunan. Gawas nga mag-evaporate na lang, nangabilin tong perting paratan, namatay ang mao nga lanaw. Namatay ang mao nga lake, namatay ang mao nga dagat pang pagtawag ni ana. Tungod kay wala siya exit. Do you see that? And I feel that in myself sa akong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kung dili gid ko mabansay, mo na importante mga kaigsuunan. Na isa nga konsepto no gawas aning maingon ako nga matagaan tagbahin, ma-mentor kag maayo. Nagkabalo mo, karon sa akong pagidaron, nasabtan na gid nako kung sa kaimportante nga aduna tay mga mentors nga ginatawag. Si Jesus nag-mentor siya 12 kabuok. 12 kabuok ni. Unya, mao gani bisan pag wala tinuod ni tukod siya dako nga institusyon sa iyang panahon, mahimo man na niya. Nag-train ra gid siya 12 kabuok. Na backslide pa gid ang isa. Pero kaning 12, kaning 11 nga nabilin pag-abot sa panahon pulihan na po na imong 12. Pero kani sila maoy hinungdan nga nalukop na sa mayong balita ang tibuok kalibutan. Nagsugod ra gyud sa gamay nga pundok. Ingana ka mapailubo ng atong Ginoo. Ingana nakita niya ang sistema mga kaigsuunan sa ginatawag natong discipleship ug kaning 70 kabuok, the power of 70. Mao mo gini term nga gigamit sa Northeastern Mindanao Mission kani adto. Ang tudgaron no, the power of 70. Kay nakita manggud kung unsay gahom niini nga pamaagi ni Jesus. Nakita nato ni baliko na ako, nag-ingon man ko og mentorship mga kaigsoon. Importante kay nga aduna tay mentor. Makaingon gani ko kung kagalingon. Kaning akong utok mga kaigsuunan ug ang akong gidlak-an nga kinaiya. Kana bitong nagtuog gyud ko nga kamao ko, nagtuog ko nga kung unsa akong nahuna-unaan mao nay sakto. Og nagtuog gyud ko nga ang tanan nga mahuna-unaan ako kinahanglan ako isulti, isulat ug unsa baka i-publish baka. Pero kinahanglan gid ay ko nga adunay controls kung kagalingon. Makamao ko mga kaigsuunan, kinahanglan makamao di ay ko. Unsaon po nako pag-navigate sa akong kinabuhi. The problem is tungod kay nagadako ko nga walay nagagiya sa ako, usay magkasaag-saag ko mga kaigsuunan. Na para sa ako sakto ang akong punto, sakto ang akong motibo.
pero dili mao ang resulta mga kaigsuonan. And I'm really happy nga adunay mga pangulo nato, adunay mga leaders nga sa mapailubon gayon naghatag sa ilang panahon sa pagmentor kanako. Tawagan ko, ipatawag ko, istoryahon ko, kay nasabtan nila nga kinahanglan gid ko istoryahon ug samtang ko naminaw mga kaigsuonan. Sa pag-ablis akong kasing-kasing ug una-una nakita nako. Makaingon ko mga kaigsuonan nga sa akong kinabuhi karon ug sa akong ministry. Nahinaynayan ginigplastar mga kaigsuonan, nasabtan ako ug nagapasalamat ako sa mga tawo nga gigamit sa Dios bisag dili na nako i-mention ilang mga pangalan. Pero anaa kanunay sa akong kasing-kasing ang pagpasalamat kanila. And I believe nga mao gihapon kani ang gikinahanglan mga kaigsuonan labi na sa atong mga kabatanunan. Maingon gani kung gikinahanglan sa itong mga kabatanunan kay daghan kay tag mga batanon nga potensyal. Naa kanila ang kaalam, naa kanila ang kadasig. Usahay lang ma-misinterpret mga kaigsuonan sa uban. Kay kanila ging bata pata, kay akagin ako ni mga kaigsuonan bata pata. Ako kaniadto mga kaigsuon sa ministry, ginatawag na ako kung galing plug and play ragid ko. I don't care of relationship. Di ko kabalo kaniadto mo unsa ganin mo courtesy og tao. Basta ako plug and play. Pag abot na ko diha, i-plug ko nimo, mo play ragid ko, mo serbisyo ko, pagkahuman, i-unplug na pug ko, mulakaw na pug ko mga kaigsuonan. Ingaan na akong trabaho kaniadto. And of course, sometimes, bisag sa social media kaniadto, kung mo-post ko mga kaigsuonan, kana bitaw, pasalamat kung na yung mga tao remind sa ako nga, dili dapat ingana bitaw. So, at first kay kanibitang very idealistic ta, naguna-huna tang sakto ta, sakitan na nga, badlong man ko, ako ning katungod. But later in life, I realized, maturity will come to you when you know when to act and when to say something, and how to say it. Daghan pa kong kinanglan makatunan. That's why I'm really happy nga aduna gihapoy mga tawo nga nagatanaw mga kaigsuonan naghatag og giya. And I believe nga mao gihapoy gikinahanglan sa atong iglesia. That's why ang gipurma ni Jesus mga kaigsuonan sa atong iglesia o sa atong ministry labing importante sa tanan. Nga naman, nagpadala siya 70. Now makita ninyo mga kaigsuonan ang usa ka prinsipyo diha pagpadala ni Jesus og mga missionaries, tagduhag yun mga kaigsuonan by partner by partner ni lisod kung usara ka, maluya gani ka, wala gay makapadasig nimo. O kung aduna manggali mga tentasyon, walay mo badlong nimo. O gani kung adunay mga panghitabo, wag mo witness mga kaigsuonan kay ikaw raman usa. So importante kay adunay partner, pero sometimes challenge ba ini nga aduna kay partner. Kabalo na gid mo ani, kamo nga nakauyab mo, kamo mga nangaminyo na, kaagi mo missionary work na mo'y partner, or tingali adunay mga buluhaton nga aduna mo'y partner, kabalo gyud mo kung unsa ni siya ka-challenging mga kaigsuonan. But kung masakto lang nato ang atong partnership, mahimo gitang malambuon. Maunay kanunay na ako gina-remind sa mga missionaries. Inyo gyung tagaan o pagtagad ang inyong partnership. Kaingon pa nako, unsaon manimo pagdaog sa imo nga field kung ang mismong partner nimo dili nimo madaog. Kay kung aduna may unang luwasuno nimo imong partner na. O unsaon manimo pagdaog sa imong partner dili po nimo madaog ang imong kaloyohon sa imong kaugalingon. I always share that. Kani nga tulo. Ang tulo nimo ka mga obstacles, challenges sa imong pagbuhat sa bulaton. Bisan dili ganis bulaton sa Ginoo, bisan pas tingali sulod sa panimalay ang kaugalingon nimong kauluyahon. Kung imo ning madaog, sunod na pod ang imo nga kauban. Sunod na pod kung madaog nimo ni ang kana na dayon nga field nga gihatag kanimo. Ingana mga kaigsuonan, so mga prinsipyo nga makita nato diya. So usually kaning sermon, wala na ako ni giwali sa our worship. Kanunay na ako ni ginawali sa devotional with missionaries. Pero una-una na ako, I believe nga kinanglan pod ni nga madunggad sa uban. Bersikulo 2 nag-ingon. Biingon siya kanila, katong 70 kabuk. Now sa uban ani 72, pero 70 ra mga kaigsuonan. Kay sa King James Version ko gabase mga kaigsuonan. Ingon pa niya dire, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo, nga muani niini. So ang hulagway mga kaigsuonan, nga akong ma-imagine, ani tingalis panahon ni Jesus pagsulti niya nga pagkadagan pagit sa anihonon, gamay ra gyud ang mga ngani.
So, ang mga tawo mga kaigsuunan nga nagapanguma, o ang mga tawo nga hilig og pananaw mo na involve ninyo og nakakita mo niini og nakatrabaho ba mo sa mga basakan og asa man galing, kabalo naman mo ani nga kung panahon na gani ting-ani kay magdungan man na sila og panghinog, apson gina mga kaigsuunan og harvest. Importante kay na. So aduna gini sense of urgency nga ginatawag. Sa pagpangani mo bitaw kung sa kalapad ng pagpangani, nanginanglan pug daghang tawo mo hinungdan pod nga aduna na gani mga unsa gani ni mga ekwipo nga ginagamit ka paspas ng pagpangani kay apson na mga kaigsuunan. Sa mahinungdan nga kinang apson tingali kay ma-overripe, mga tagak o tingali maabtan pag yung kalamidad o basig unhan kas mga mananap nga mukaon niya na mga langga baka mga ilaga baka. So nga anak kay importante ug moingon gani si Ginisus nga pagkadaghang anihunon ingon pa ni gamay ramang mga nganis ato pa nang hinog na ni. Ug adunay urgency diha sa Ginoo nga kung pwede palang unta ampo ta nga magpadala pag yun ang Ginoo daghan nga mga ngani ang mauni nga magbalik-balik kita sa akong mga wali mga kaigsuunan, magbalik-balik kita sa pagpahinomdom sa iglesia sa mga kaigsuunan mao gyud atong unahon nga masabtan nato nga gikinahanglan kita musalmot sa buhat mga kaigsuunan nang hinog na ni na overripe na tingali ang uban. Harbisunon na gid mga kaigsuunan. Og lagi, nadawat na ni nakos kung kugalingon. Isip na pastor, nga bisag unsaon akong tumbling-tumbling mga kaigsuunan sa akong pagpaningkamot. Di, gyud maapas og human ang trabaho. Tagaan ko kaniadtong usa ka distrito. Aduna ko'y atimanon nga mga 24 ka simbahan. Pero tingdaghana mga kaigsuunan, kana palang dad pag-atiman sa mga kaigsuunan. Mahurot na imong panahon. Unsaon pa nimo ang mga tawo nga kinahanglan pod nga makadungog sa maayong balita. Mao na mga kaigsuunan nga kapasalamat gid pud ko nga pag-abot sa distrito nga ako dayong unang gihuna-huna ani kar ingon ako di man gini practically di man gid ako ni maapas ang buluhaton diri. O na mga kaigsuunan nga ako namaning na saysay atong niaging mga gabi nga tungod sa kadako sa buluhaton ang gihimo ginato nga nagtuo ko nga mao tay saktong buhaton gidasig ang mga kaigsuunan nga sila gyud ang magbuhat sa mao nga buluhaton kaya ako na ning gihuna-huna ako sa kapastor o ako district leader ang ako nga buluhaton dili lamang sa pagwali og nindot ka wali kundi dili mutudlo sa mga tawo unsaon pagwali. Dili lang nga makahimo sa Bible study, kundi dili magtudlo kung unsaon pag Bible study. Aron daghan na ta mag Bible study. Gani mga kaigsuunan sa bisag asa ko ma-assign. Nagbalik one time sa usan ako ka distrito. Kay nahimo ko nga speaker mga kaigsuunan. Naingon gyud ang presider nga atong niaging tuig, grabe gyud nato ka busy wali kay mao toy panahon nga na ako didto mga kaigsuunan. Perting hangaka na sige winalihay. Kay nga man, kay ako magipasantop kanila nga mauni ang atong buluhaton. Og diri pud na sa akong kasing-kasing there's always a sense of urgency when it comes to evangelism mga kaigsuunan. Gani ako ganing nasulti atong niagi nga when we talk about evangelism, no? Kami nga mga pastor aduna man may gihatag kanamo nga mga goals and these goals actually kaning goal mga kaigsuunan digin maapektuhan ang imong paingon na ito nga dili gini pag-abot sa imong ministry mga kaigsuunan, di man ni makabalda mga kaigsuunan. Ang nakalindot aning goal kay naagi kay panglantaw na kay ako nga teacher mga kaigsuunan, kasabot gid ko ani. Gawas nga it's part of evaluation how you evaluate things. Ma-evaluate man gud nimo because you are using numbers for example. Pero dili na mao mga kaigsuunan ang pinakadako nga punto diha sa kwan. I explained it the other night nga ingon ako nga ang nakalindot mga kaigsuunan mihisgot ta og goal na to and may mabutangan maginanimog number. Every number represent a soul. That is what is always in my mind. Og tungod kay aduna ko'y goal nga nakita na ko nga realistic man ni sa ako ang nga pagbuhat, ingon ako nga at least naatay panglantaw, mag-gauge na to ang ato nga buluhaton. In fact, ako nang gisulti itong niagi, ingon pa ni Pastor Guyo, nang ganahan kong Pastor Guyo po, ingon pa niya nga, wa ko gatanawan ng goal. Ang akong ginatanaw perminti is over goal. Kana bang handom sa imong kasing-kasing. Nga unta, mas daghan pagyud ang masayod sa kamatuoran.
daghan paginunta nga maluwas. Daghan paginunta nga makahimo sa pagdesisyon sa pagsunod ngadto sa atong Ginoo. Kay tan-awan ninyo mga kaigsuonan, maghisgot gani nga lapad pagid kayong anihunon mga kaigsuonan. Pasabot gid pagkadaghana pagid nga mga kaanakan nako nga luwasunon. Pagkadaghan pagid nga mga nasaag nga mga karnero nga kinahanglan mo sulod sa akong turil. Kinahanglan pagid nga luwasunon nga mga tawo nga gipang ulipon siyawa. Kana nga mapa nga inyong makita mga kaigsuonan, nga makita ninyong mapa. Natay ginatawag nga 1040 window sa world map that is a rectangular nga box mga kaigsuonan. Of course it's a box there nga makita ninyo nga kung diin adunay gipulahan diha nga mga mapa, mga nasod na mga kaigsuonan that according to statistics kana lang nga portion sa kalibutan mga kaigsuonan, they hold 2/3 of the population sa tibuok kalibutan. And that is 5.45 billion people. Ug ngano man na nga nahimo na siya gitawag nga resistant belt because kani nga mga nasod mga kaigsoon nga nasulod diha, ang kasagara sa ila wa pagyud nakadungog sa maayong balita. Tingali nakadungog lang sila nga ang Ginoo sa mga Kristiyano ginganlan og Jesus Christ, but they don't know the truth and they don't know the gift nga igahatag sa Ginoo kanila nga mao ang kaluwasan ng uban kanila mga kaigsuonan nga matay nga walay paglaom. Mauna nga nagahatag kanatong kadasigon pagkadaghan pa di sa sanggiunon, pagkadaghan pa di sa kinahanglan natong garabon mga kaigsuonan. Nag-require kani og pagtinabangay, nag-require kani og effort mga kaigsuonan. Kung mangani ta, mainitan man gyud ta, manakit atong likod, usay mahiwaan pagita kay nahiwaan man ko kaniadto mga kaigsuonan sa akong kamingking. Murag bang na membro ako sa fraternities mga ngani, murag mao nay initiation mga kaigsuonan. Kay ngano man, kay sa pagbuhat nimo ma-expose man gyud ka. Pero kinahanglan nato buhaton kay kung magpuyo ra ta mga kaigsuonan sa atong comfort zone, di ta moadto sa uma mga kaigsuonan, wa man gyud tay mahimo. Kay dili kaning mga anihonon, di man ni mga kaigsuonan nga anihon lang kaugali mo adto ra dito sa atong budiga. Kinahanglan man ni nato adtuon, kinahanglan man nato tagaan og panahon. Ihatag nato atong kusog mga kaigsuonan. Ug ang uban tingali gahuna-huna nga, oy, pagkasayang ba sa akong panahon, pagkasayang ba sa akong resources, pagkasayang ba sa akong kusog, kadelikado ba di ana, kung mao na itong huna-huna mga kaigsuonan, muraratag na niguro kanunay sa itong kaugalingon. Unsa pa may pulos ni ining tanan, naghisgot ta sa magipiyal sa Dios kanato, o ang gin-expect sa Ginoo kanato, kung unsa man karon ang gipiyal diha kanimo, gamiton unta nimo sa pag-harvest mga kaigsuonan. Harvest 2025 bitaw ang nahimo natong tema sa atong division karon. Tungod kay nga atong mga leaders, nasabtan nila ang sense of urgency sa pagdaog og hamiling kalag. Gani mga kaigsuonan ko atong tan-awon sa simple nga statistics, adunay 22 million people nga baptized member sa Seventh-day Adventist Church. Apan adunay mga estimated 8 billion nga mga tawo pud sa tibuok kalibutan, and that is one Adventist in every 350 non-Adventist. Ug ang pinakadako nga populasyon ni ana sa 350 dili na mga Kristiyano mga kaigsuonan. Nakita ba nato kung sa kadako na nga challenge? Pero actually, dako kay tag-progress ni ini. Kay many years way back, ang ato nga ratio ana is 1 to every 500 plus mga kaigsuonan. Magay ni karon. I think this is in 2023 and tingali ning ubos na pud na karon sa atong panahon karon. But still, dako pagid kayo ang buluhaton mga kaigsuonan. Nag-ingon ang bersikulo 3. Lakaw kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karniro, taliwala sa mga lubo. Now, diri mga kaigsuonan, tanawan ninyo ni. Pag-ingon sa Ginoo nga, ipadala nako kamo isip ng mga karniro, dito taliwala sa mga lubo. Ma-imagine ninyo na mga kaigsuonan, ako ma-imagine. Kung karniro ka mga kaigsuonan, wag kay mahimo sa mong kaugalingon kung gituyukan na kag mga lubo. Bisa pag-usara ka lubo mga kaigsuonan.
mapatay ragid ka, tungod kay karniro lamang ka, og nalipay ko niini mga kaigsunan nga hulagway nga gihatag ni Jesus, kay gipasabot lamang niya kanato, nga kung kita manggaling, muapil sa buhat sa Ginoo, hinumduman nato, mga nating karniro ragid taon tawa, tay mahimo sa tungkol galing og ang yawa, murag lobo, gamhanan, adunay gahom sa pagsakit kanato, adunay gahom sa pagpatay kanato, pero nakanindot lang, tungod kay mga karniro ta sa Dios, siya po ang atong magbalantay. Kay tungod siya nga atong magbalantay, way lobo nga makapildi kaniya mga kaigsunan. Kay dili man ordinaryo siya nga magbalantay. Siya ang gamhanan nato nga Dios nga makahimo sa pagluwas kanato. Manamuingon ang Ginoo nga nating karniro mo, ayog salig sa imong kaugalingon kay wa gid kay mahimo. Pildihon gid kasiyawa. Mahimo lamang nimo nga maluwas ka. Mahimo ka madaogon kung imong igahatag ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, igasalig nimo ang tanan ngadto kaniya kay nagsaad man siya. I will be with you until the end of time. Og kani nga saad akong gibalik-balik sa pagsultis mga kaigsuunan nga naabay ani sa Mateo 28, versikulo 18 paingon sa 20. Ngaingon pa niya, gidaog ko ng kalibutan, ay mo kadlok, panlakaw mo. Panlakaw mo, magwali mo, magnudlo mo, paghimo mo mga disipulo, bautismo sila. Sa ngalan, samahan sa anak o sa Espiritu Santo, dadaan ninyo na. Pero ingon day niya, ay mo kabalaka, makiguban ko ninyo hangtod sa katapusan. O na isaad sa Diyos. And that is a promise of a gentleman. Kung ang tao ray magsaad-saad, mapakyas sigsuon. Kadaghan na kayo nga manakaagi aning gipangsaad sa aran, pero wala man day gituman. Guilty man punta ning tanan tingali, no? Kay daghan man punta gipangsaad sa tungkol galingon gisaaran. Bisan natong kaugalingon ngani gisaaran man nato ni. Nahigitaw na to mga New Year's resolution. Pagsugod sa tuig, doon na tayo New Year's resolution, pero February pa lang nangasipyat na ta mga kaigsunan. Pero gani kung si Jesus na imusaad ka nato. Pagkatumanon gina niya. Pero nga ako lamang pahinumdom, gisaad raban niya ni sa mga tao nga giingnan niyag panglakaw kamo. Sa mga tao nga nagahatag gayud sa ilang panahon, sa pagserbisyo ngadto sa Dios sa nagkalahi-lahi nila nga kapasidad. Wa ko nagpasabot mga kaigsunan nga kinahanglan ka mag full-time gyud kanunay. Nag full-time ba ka sa 1,000 missionary movement? Nag full-time ba ka sa Hope Channel, sa Hope Radio? Nag full-time ba ka nga literature evangelist? No, kay naa mag full-time mga kaigsuunan. Pero di man na mabuhat sa tanan. Kay spread out man ta sa nagkalaylay nato nga mga buluhaton. Pero bisag asa man kag unsa man imong buluhaton karon. Pwede gihapon ka nga mosalmot sa buhat sa Dios, tagaan lang gyud nimong panahon. Og muingon manggaling ka nga busy man ko Ginoo. Wa man ko'y panahon nini, grabe yun, kadaghan akong buluhaton. Then it will come to what is your priority in life. Unsa may bugat diya kanimo. Mo'y pinaka-importante sa tanan, nga angay nato masabtan. Gani mga kaigsuunan, kung muingon ang Dios kanato, I will be with you until the end of time. Kabalo mo? Ang akong ginahulagway ni ini, dili lang ni siya ordinaryong magbalantay nagsaad kanako. Siya ang gamhanan nga Dios. Ang naas iyang disposal ang tanan para nga luwason ko bisag unsa pa nga sitwasyon. Naa iyang mga manulunda. And I believe nga enough na gani ang usa ka manulunda nga maoy mo bantay kanako. O sa kadaghang panahon ni mga kaigsunan sa akong pagmisyonary kaniadto nga naa ako sa field. Daghang mga panahon nga doon ako'y mga life and death experiences nga kung diin. Sa akong kaugalingon, kung ako arang kusog, ako rang hunahuna, nalisang na ko maayo. Pero, ang nagapadasig na ako, kagapadasig kanunay sa ako, nagtuog ko nga naang presensya sa Dios kanunay. O nagtuog ko nga doon ako'y, matawag na ito, ginaingon na ito kanitong, guardian angel mga kaigsuunan. Nga mo'y gabantay ka na ito. Naggunahuna ko, kana bitaw nga, kanunay mo na ako na ginashare. Kadaghan kita ginakadlukan sa atong kaugalingon. Nga mga ginatawag na itong mga unknown. Pero nagtuog ko mga kaigsuunan nga naaman po ni sila kani. Gitawag na itong mga engkanto. Pero doon na pagkitay mga daghan aning mga imagination mga kaigsuunan.
Natay mga wakwak, natay mga manananggal, natay amot parehas ba na, napatay mga kapre, napay mga duwindi, napay mga tikbalang, kay mamay nakita na to sa TV mga kaigsuunan, pero ang ato ragit ani kabalo na gid ta ni. Nga kung anaa man galing ning mga makalilisang nga mga mananapugon sa bakaha, ang atong nasabtan nga mao kani ang mga sundalo sa yawa mga kaigsuunan. O galing kung aduna may mga eksperyensya nimo nga sama ni ana gagihadlok kag maayo, igo ra gid sila sa paghadlok kanimo mga kaigsuunan. Labi na sa mga tawo nga kung diin aduna gay pagsalig sa Dios. Kaya ako una-una kanito, bisan pagtabangan ko og linibo ka mga diwindi pa diha, 50 ka kapres, kagatos nga manananggal gud sa baka diha, magbisan pa nagmaghiliusa sila. Pero wa sila mahimo kanako kung anaa ang akong manulunda nga nagabantay kanako. Mauna ang akong huna-huna sa kanunay. And I believe on that, kay huna-huna na ako. Kung ipasagdahan pa ko sa Ginoo, dugay na ako namatay. Kung nibiya siya sa ako, dugay ra ko gitabangan si Yawa. Pero mga kaigsuunan, nagtuog yun ko, wag ginagbiya ang Ginoo. Wag siya nagpabaya ka na to. Nagsaad man siya nga, dili gid siya mubiya. Di ginatanebiyaan. Mao na nga, ang mga missionaries, malipay ka mga kaigsuunan, nga magkatapok ang mga missionaries, maghatag na gani sila sa ilang mga eksperyensya. Pagkanindot na, mga reportings kanito, grabe gid ma-inspire ka sa mga reportings. Kaya nga naman, pag mo report na ganing missionary, ang imong kasagara madunggan, grabing mga kalisdanan ilang naagian. Grabe gyud. Problema ang kanaming challenge sa pagkaon, daghan kay mga kaaginin, naagi koy area mga kaigsuunan, na-assign ko kaniadto. Nga, moabot na lang ubulan, di katilaw o kanuon mga kaigsuunan, di kung kay wa naman kay bugas mga kaigsuunan. Kamutig balanghoy ram, ingon ban lami man na, kamutig balanghoy. Of course, ang uban mo naman ay kinaon, pero ikaw nga wa na anad anak mga kaigsuunan, grabe kay ka-challenging. Gabisan gani kanito oil na lang o si mantika wa mi kapalit mga kaigsuunan, asin ra gid among ginasiguro kanito kagamay sa among stipend. Unya sa gamay namong stipend ipamalit pa na namo og mga materyales namo para sa mga kabataan. Kay wa man puy ilaw ang gina ikapalit. Kaya naman may mission school ka dito. O niya, ultimong lapis, di kapalit mga bata, mga papel. Ikaw na lang po'y mamalit, kay mong panghatag, para makakaton lang yun. So sa imong kaugalingon, wa na gid kay madala mga kaigsuunan. Wa na gid kay mapalit para sa imong kaugalingon. Pero bisan ni ana, matingala ka sa mga missionaries. Magbalik-balik mga kaigsuunan. Mo extend. Matingala bitaw ka nga, mo istorya sila gabi kalisod ang ilang kaagi. Pero nga naman nga tuyuon manggid na. It's because mga kaigsuunan, atong angay masabtan, nga diha sa buluhaton sa Ginoo, nato matagamtaman ang tinuod nga kalipay. Naay mga batan-on nato nga diha nila nakita ang ilahang kabaguhan sa kinabuhi. Ang kanabitong ang ilang bili sa ilang kinabuhi, mao ito'y nakahatag og direksyon kanila. Mo na nga dili ginato masabtan usahay ang commitment sa atong mga batan-on. Busa ako mga kaigsuunan, karon mangimbitar po gani ko ninyo. Ongoing ang atong training sa 1,000 missionary movement. Ang uban kanila, kaninyo, dugay na mo nakadungog sa imbitasyon sa Dios. Naay mga panahon nga makahilak mo sa inyong kaugalingon. Nga makadungog mo sa panginahanglanon sa field, mga kaigsuunan, pagkadaghan pa kayo. Pero gamay ra gid ang naga-intra. Gamay ra gid nakakumit silang kaugalingon, kay lagi ang matag-usabisi man sa nagkalele na itong mga buluhaton. Pero malipay ko nga doon nagay mga batan-on, nakita ko karon going na ang training mga kaigsuunan. Kay karong bulan sa July, English training man but pag-start sa August mo na ng training, regular nga training na sa atong mga batan-on. They will be trained there in Silang Cavite for 2 to 3 months, and after that, isend out sila sa mga field, mga kaigsuunan. Malipay ko magtanaw. Pero kung tanawon nimo bisan pag moabot usay isa kagato sa magtraining, pero sa kalapad sa buluhaton mga kaigsuunan, there will be thousands unta instead of 100. That's why gitawag ganin 1,000 missionary movement. Kung at least unta 1,000 missionaries ma-send out nato kada tuig mga kaigsuunan, pero dili maglisod pag itag fulfill because daghan pa kanato karon nga nagarason nga pratig yung bisiha. Pero baliko na ko mga kaigsuunan, pagkanindot baya o aduna tay kaagi sa mission work o kasagara maingon gid ako kasagara sa mga kaigsuunan nato nga dasig gid sa pagpangalagad
O grabe gyud mo value sa ilang pagka-Adventista. Katong nakaaging missionary work. Kani ang mga tawo nga unang masakitan mga kaigsuunan pag aduna na gani mo mubiya sa iglesia. Kay nakaagi sila kung unsa kalisod o pagdaog o gamiling kalag o na-experiencehan po nila ang kalipay nga makita ang usa ka tawo nga magbag-o sa iyang kinabuhi. Pero makita na gani nimo mo backslide ang tawo, masakitan po ka mga kaigsuunan kay nakasabot ka. Kani ang mga tawo nga mo proteksyon gyud sa iglesia. Kay nasayod sila kung unsa ka importante ang buluhaton nato. Isip ng mga Adventista. Gani mga kaigsunan, nahitabo na nga nagbuhat tong 70 ka buok o niabot na ang panahon nga magreporting naman sila kauban sa Ginoo. Ingon pa sa versikulo 17, unya mibalik ang 70 nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among pagingilin kanila pinaagi sa imong ngalan pagkanindot sa reporting mga kaigsuunan. Unsa giingon? Mibalik sila nga malipayon. Sa ato pa successful sila sa ilang field mga kaigsuunan. Nag-report sila, kani pinakadako na gani nilang gi-report. Bisan ang yawa, Ginoo, mingilin naman gani namo ang yawa. Di na basta-basta. Pipila ka na ito mga kaigsuunan nga nakaagi niini, nga nakapangingilin tagyawa. Sa ato pa, bisan ang yawa, may magsinamo kanunay sa ato. Pero mahadlok na gani sila aning 70. Kaagi man kuha ni mga kaigsuunan. Sa camping na mo, kada camping, expect na may ako nang gina-warningan dahil ng staff nga, magsinamok, mga yawa, dahil yung magpanagan. Kamo ang una, gin nga mo atubang. Ay mong kadlok, kay pakoy na hinumduman, nga na himong madaugon ang yawa sa buluhaton na to, labi nagsinsiro ang magbubuhat. Nakaw yung magpanagan. Pero nakaagimig 30 kabuok, ikapoy, magtibok gabi, pinugong ang mga tao, mga wild, mga halos 30 kabuok. Pero mga kaigsuunan, kung ana ay mga sama ni ana, abi tiga si yawa nga mangluya ta. Ang ligon ni noon tas tong pagsalig ngadto sa Dios. Mora ni ang kasagaran nga akong nakita mga kaigsuunan o makita nimong kadaugan sa Dios. Grabing mga mirakulo nga ako pong nakita na saksihan personally sa bulaton sa Ginoo. Mo nang daghan po ko ika-report mga kaigsuunan sama ni ini sa Ginoo, grabe gyud. Pero naitabo mga kaigsuunan ingon si Ginisos. Mitubag siya. Nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit murag mahulagway bito sa Ginoo ang kapildihan Lucifer kaniadto. Nahulog siya gikan sa langit. Pamati kamo ingon din niya. Gihatagan ko kamo gahom. So siya'y naghatag og gahom. Aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo pagkanindot nga saad sa Dios nga gihatag kanila. Pero moadtot sa bersikulo 20 mga kaigsuunan. Sultian ako mo nga maogid kani ang hinungdan nga nung gipili nako ni nga mensahe mga kaigsuon kani nga bersikulo. Ingon ni Jesus, apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat dito sa langit. Mauni ang pinakaimportante mga kaigsuunan. Kung nakaabot pa kaani gihapon nga takna nga naminaw kaani nga wali, mauni mga kaigsuunan ang pinakapunto nga gusto na kong masabtan sa tanan ug masabtan nimo. Ngaon sa man, ang Ginoo di ay mga kaigsuunan, mauni ang iyang gusto. Kung aduna tay ikalipay hinuon nato nga ang atong mga ngalan na hisulat didto sa langit. Nalipay ta mag-report nga Ginoo, mauni mga nangaluwas sa among ministry. Mauni kadaghanan na bautismuan ug usahay lagi sumala pa sa akong giingon atong niagi nga ang atong success usahay gina-equate nato kung sa kadako ang number mga kaigsuonan. Kung size ba ang hisgutan, kung sa kadako, kung katason ba, kung sa kataas. Nga na bitaw? Humiingon dahil tag numero kung sa kadako ginang numero nga ma-report nato mo anay success. Pero mga kaigsuon kabalo mo kung say gikalipay ra sa Dios. Nga ikaw nga magbubuhat, ikaw ug ako nga nagsalmot sa buhat, kita mismo ang maluwas igsuon mo'y gusto sa Dios. Kita mismo. Kay nga ano man, na ako'y familiar mo ani mga kaigsuonan. Natay mga barkers, di ba, sa atong mga jeepneys, bisan sa mga buses, o ginatawag nato ng mga dispatcher. Pero na ako'y na-notice ani mga kaigsuonan nga ako, dili man gid ni nga accurate nga mao gina mga kaigsuonan ang kun ako lang panglantaw sa espirituhanon nga pagkinabuhi di ba kita bisan ako nga magwawali mura kog barker mga kaigsuonan mura ko maingon sa mga tao nga sige sakay mo sa jeep
Unta kagayan, sakay, o sibug-sibug ini, pulo-pulo man na. Pagkapuno, ingon tayo tas driver, pwede na makalarga. Mga na trabaho sa dispatcher, mga kaigsunan. Pero ako na-notice, every time mo malarga ang jeep, wala gauban ang dispatcher. Sa ato pa mga kaigsunan, kung ako nang itandi spirituhan ng pagkinabuhi, basin di ay og nahimo na lang kita nga dispatcher sa atong pagbuhat sa bulaton sa Dios. Dispatchers kaluwasan. Sige tag-ingon sa uban. Himo tagwali pasakay ang uban ngadto pabiyahe pa langit. Himo tag Bible study pasakay ang mga tao pabiyahe sa langit. Mahimo tag medical mission pasakay ang mga tao pabiyahe pa langit. Mahimo tag literature evangelist pasakay na tong tao paingon sa langit. Pero basin paglarga paingon sa langit mga kaigsunan mga bilin ta. Ang ato unta mahimo tang konduktor sa kalag mga kaigsunan. Nga human nato ipasakay ang mga tao i-plastar nato sila. Na-introduce nato sila sa driver ni ini nga biyahe nga mao si Jesus Christ. Ang ako mga kaigsuunan kay maunay gusto sa Dios. Nga unta mo apil kita, mo uban kita sa biyahe balag kabit lang ta. Mao gid kanunay ang akong ginahuna-una mga kaigsuunan. Dili lang unta ko Ginoo dispatcher sa kalag, konduktor unta ko sa kalag. Mo na akong gipangayo sa Dios. Uban na ra gid ko Ginoo. Kabalo mo mga kaigsuunan kay mabati ba na ako ni. Sa panahon sa akong kabisi, nasayag yun niya akong asawa. Gabuhat ko sa bulaton sa Dios, pero mabati usahay na ako, nga layo na ko sa Dios. Posible mga kaigsunan sa usa ka magbubuhat, nga nagabuhat ka sa bulaton sa Ginoo, pero nalayo na ka sa Ginoo. Nagawali ka, pero kayo personal nga meditation. Nagaampo ka sa publiko, maay pagkagaray sa imong ampo. Pero sa personal nga pag-ampo, naging kay panahon. Usultian ako mo, mamaligon man tingali ta, sa atong serbisyo publiko. Maingon kong publiko kay naaman ta sa publiko mga kaigsunan, makita man ta. Pero ang labing importante sa tanan, nga doon na tayo personal na pagrelasyon sa atong Dios. Kanay ingon pag niya nga, pagsulod sa imong closet, pag-ampo, ang iyang naman gusto, pag-ampo pod nga ikaw, ug ako nga kita rin mag-istorya. Kay pwede rin ako mapiki mga kaigsunan akong kadasigon. Makaingon ang tao perting dasigan ng tawanan. Pwede muwalig yung tawanan, muampo yun. Pwede rin ako mapiki sa tubangan sa mga tao. Pero ang tinuod ay, luyan ako sa akong pagpangalagad ngadto kaniya. Di gid madala mga kaigsunan sa pinurmahan, sa sinultian. Nga papakita nimo, nga ingana ka. Pero kasing-kasing ang Dios lamang nakabasa ni ini. So importante sa Dios maapil ta mga kaigsunan sa kaluwasan. Kaingon pa niya sa unang Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawag mahibalos kamatuoran. Apil na ang magbubuhat mga kaigsunan. Kung nang muhangyo ko ninyo, ampuin ninyo inyong mga magbubuhat. Daghan po may problema mga kaigsunan. Sa district ko mga kaigsunan, pasaanon nimo ang problema sa matag kaiglesia-hanan. Ang matag iglesia, perting daghanang miyembro, musumbong sila sa ilang mga problema kanimo. Imo nang dadon mga kaigsunan sa imong kasing-kasing. Pero ikaw mismo, aduna po kay kaugaling nga problema sa kaugaling mong panimalay. Mugawas ka sa balay, you have to wear your smiles. Ang kadasigon, dili kinahanglan magpakita kag kaluya mga kaigsunan. Kay dasigunon ba ang uban niya, ikaw magluya-luya. Pero sa panahon nga ikaw na lang usa. Bisan gani kagahapon mga kaigsunan, sakay ko sa kinan, kilakon na pud ko kay naaman pud may mga kaagis sa among kaugalingong panimalay. Pero mas pilion nato nga maglig-on mga kaigsuunan tungod sa bulaton sa Ginoo. Mara po ni, kaya doon naman po tayo pagsalig sa Dios, ngaya kaning buhaton. Akong pasabot mga kaigsuunan. Gusto sa Dios ng mga luwas po ta. Apil gud unta ta. Mo nang iampo po mininyo mga kaigsuunan. Ipapil ninyo kanunay sa pag-ampo atong mga pangulo. Gani, wa nilaing handom ang Dios, mga kaigsuunan, makauban ta niya sa langit. Nainumduman pa na ako mga missionaries kanadto. Kana ba itong mag-istorya mi? Nag-abot mi sa punto mga kaigsuunan sa mong pag-istorya nga. Nangutana ba nga, anong gusto man ka mo adtog langit? Nakapapukaw na sa among nauna. Pero kabalo ba mo mga kaigsuunan? Ang nahimong tubag sa mga missionaries, gusto ko madtog langit kay gusto na akong gakson nga akong manluluwas. Gusto na akong gakson na akong manluluwas. Gusto na akong makita akong manluluwas. Mao'y pinaka-importante sa tanan, sa akong kasing-kasing mga kaigsuunan. Madto manggaling kog langit. Wala ko na dani. Kung unsa kanindot ang langit mga kaigsuunan, nga bulawan daw dito tanan. Kung hilig sa bulawan mga kaigsuunan. Basta niyon dito perting ninduta sa langit, walay kasakit dito, walay na una ginang basig boring ang langit. Pero mga kaigsuunan, dili magud buluhaton ang imo lang ginaadto dito. Ang pinakaimportante na kapadasig sa ako, makita na nakog makauban nako akong Ginoo. May pinakaimportante sa tanan. Ingon pa sa Roma 8:28 mga kaigsuunan.
And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Kabalo mo sa'y nakapadasig sa ako ni ini. Kung sa man ay mga panghitabo sa kinabuhi sa tao, nagalihok gina sa imong kaayuhan, mga kaisunan. I'm not talking only about kaayuhan diri sa kalibutan. Para sa akong tanan nagakahitabo. Kung sa may nagakahitabo sa imong kinabuhi karon, aduna ba kay pag-antos? Aduna ba kay kalipay? Aduna ba kay kapakyasan? Aduna ba kay kadaugan? Kung unsa may ginatugot sa Dios, para ni sa atong kaluwasan, mga kaigsuunan. Nakapasar ba ka sa board exam? O nabagsak ba ka sa board exam? Kung unsa may gitugot sa Ginoo, para na sa imong kaluwasan. Kay dili tanang kadaugan, muhatod nimo ngadto sa tinuod nga kalipay. Og sakto nga kaugmaon. Sometimes magamit sa Ginoo ang kapakyasan para luwason lang gid ka. Ang kabalo ko, nagakahitabo ni kanato mga kaigsuunan. Isalig lang gid nato ang tanan ngadto kaniya. Labi na sa buluhaton sa Dios, kanunay kay ko ga-invite nga kung mahimo, muintra gid ta sa buluhaton sa Dios. Mga kaigsuunan, aduna may daghang mga salida nga nakapadasig kanako nako ipakita ninyo. I don't know kung nakakita mo ning the end of the spear. Usa kani ka based on a true story, mga kaigsuunan, may tungod aning 5 ka tawo. Nakita na to 5 ka tawo, mga kaigsuunan, mga missionaries ni. Nga nagtrabaho sila sa Waorani tribe, mantingala ang tawag. Sa pipila ka mga bulan, mga kaigsuunan, gitarget ginilang isa ka grupo, isa ka tribo nga kung diin. Huna-huna nila, katong mga tribo, grabe kito ka hostile o grabe ka violent, mga kaigsuunan, kaya bisag sila ga pinatsanay na. Pero kani nga mga missionaries, giilag yung gihimo nga goal, gi-operasyonan ginila mga kaigsuunan nga madaog ginamo ning mga tawhana. So unsa ilang gihimo? Gibalik-balikan na sige sila palupad og eroplano, muhulog sila og mga regalo dito, mga pagkaon ug sa man nga mga butang. Nakita po nila nga moresponde pong positibo ang mao nga tribo, mga kaigsuunan, hangtod nga na confident na sila nga pwede ni sila mopaduol dito. Nilanding gid sila dito, mga kaigsuunan. Naghimo sila og camp out nila dito. Og sa tinuod man, ni-approach na gid ang mga membro sa tribo kanila. Pero ang nahitabo, mga kaigsuunan, they were spared to death. Gipamatay silang tanan. Gipangdunggab sila, mga kaigsuunan, sa bangkaw. Og namatay kani silang 5. Og ang balita ni abot balik ngadto sa Amerika, pero kabalo mo ang nahitabo, mga kaigsunan, it spread out revival sa mission work sa tibuok kalibutan. Kay ing-ani di ang sitwasyon sa ato mga missionaries. Mabutang ilang kaugalingon sa kadelikado, ma-expose ilang kaugalingon sa kadelikado, even death, mga kaigsuunan. Realidad di ay nis kinabuhi sa itong mga missionaries, pero kita talang sarabay ta makadungog, no? Nga mga missionaries nga nangamatay. Pero mga kaigsunan, mauni ang ginaatubang sa itong missionaries sa matag karon og unya. Perting lisura, mga kaigsunan. Tingali makadawat silang panginsulto, makadawat sila og mga pag-BI, kalisdanan kung asa sila na-assign. Pero ang realidad, mga kaigsunan, kinabuhi nila ilang ginahatag ni ini. Dagko nga mga sakripisyo, biyaan, usahay, ang ilang mga hinigugmas kinabuhi para mabuhat lang yun ang buluhaton sa Dios. Mauni ang kinabuhi o kaagi ni ining kaning gitawag ni silang Oka martyrs, mga kaigsuunan. Pero kabalumon sa nakanindot, after several years sa ilang kamatayon, ang asawa aning Jim Elliot nga ilang leader, ang igsuon ning Nate Saint, usa gyapon kababay, ni balik sa mga tribo. Nagpuyo hinuon kauban sa mga tawo nga moy ni duslak o dipatay sa ilang hinigugma. Ug sumala, mga kaigsuon, sugilanon, nadaog nila ang mao nga tribo. They were able to evangelize them. They were able to present the truth to these people. Ang sakripisyo, 5 ka kinabuhi, mga kaigsunan. Pero niluwas silang hundreds and thousands of lives. Usay dili na ito masabtan, mga kaigsunan, nga nung nahitabo na. O dili na ito masabtan, usay nga nung adunay commitment ang mga tao nga sama ni Ana. Nakita po na akong usa ka salida, mga kaigsunan, The Passion of Christ. Mauni ang salida nga, mahinumduman pa na ako nagtanaw mi sa simbahan, perti na mong daghana. Pero wa panahuman ang salidag bakho na kughilak, mga kaigsunan. And I believe nga mauni ang nahimo nga padasig o motivation, mga kaigsunat, sa daghan nga mga missionaries. Ang pag-antos sa atong Ginoo para lamang sa kaluwasan. And we know nga bisag unsa man nga sakripisyo nga atong ginabuhat kan pagkalayo ra gayon sa sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo.
Pagkalayo gayod sa iyang nahimo alang kanato ug kung masabtan lang gyud sa tanan, kung unsa kadako ang gugma sa Dios, kung unsa kadako ang grasya nga iyang gihatag kanato, tsansa nga iyang gihatag kanato, maayong balita nga kung di naghatag kanato kalipay paglaom. Mga kaigsunan, madasig gid ta nga aton ning isulti sa uban. Sa nagkalaylay nga mga kapasidad ug buluhaton nga pwede na to mahimo. Tingali ang uban wala nay panahon sa pag full-time nga mahimong missionary. But some of you are sending missionaries. Mga kaigsuunan nga mo'y naghahatag og suporta sa mga field missionaries nato. And I know that many of you are like that. Nahimo mong kabahin ining buluhaton igsoon. Ang uban tingali ninyo, bisan dili na mo ka full-time, but on your spare time, ang spare time ninyo, gihimo ninyo nga pinaka-importante nga panahon sa iyong kinabuhi tungod kay nagtabang mo sa buhat sa Dios. Mainumduman pag nako ang uban nga mga kaigsuunan nato that they are still in their work clothes pero mudiritso sila didto sa field mga kaigsuunan ug gatabang sila sa buhat. Kadaghan ni nahitabo mga kaigsuunan panahon sa among evangelistic meetings. Ang mga kaigsuunan instead nga gikan sa trabaho muli sa balay muhapit sa gid sa usa sa bulaton sa Dios. Kauban silang pamilya. O pagkanindot mga kaigsuunan nga mauni ang atong commitment sa bulaton sa Ginoo nasayod ko tungod lamang sa na-inspire ta sa nabuhat sa Dios kanato ingon pa sa Romans 5:6-8. For at just the right time, while we were still powerless, Christ died for ungodly. Very rarely will anyone die for a good man, die for a righteous man. Though for a good man, someone might possibly dare to die. But God proves His love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. Maubitaw nga, naningkamot po ta, o madasig kita. Sa pagluwas, o atong isig katao, kay makasabot manggunta mga kaigsoon, kay parihas kita nga mga makasasala. Nakasayod kita sa kahimtang sa tao mga kaigsuunan nga, makita ni mo mag-enjoy sa sala, pero ang tinuod mga kaigsuunan, gisakit na tungod sa iyang pagpakasala, bilanggo nga tos kaaway. Og nasayod ta kung unsang tinuod nga kalipay kung atong madawat si Jesus Christ, mugahatag siya kanato og kagawasan mga kaigsunan. So wa nay laing tuyo ang Dios mamaluwas unta ta mga kaigsunan. Mao ginay handom niya alang kanato. Ang iyang saad gani kanato atong basahon sa 1:14 mga kaigsunan bersikulo 1 ug 3. Og miingon kanila si Jesus, ayaw mong kaguol. Salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Ikabalo siya mo abot gid ang dakong kagulanan kanato. Dako nga kalisang sa atong kasing-kasing. Una ingon siya, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Ug moadto ako aron pag-andam sa dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ni ini. Yung panigin ni Jesus, nindot ang langit. Makaingon gani ko ingon siya ni ini sa mga tawo nga nagdako sa pobrehon mga kaisun. Lami kay itong langit kay dili na may maglisod dito sa mga tao nga walay balay mga so ay daghan ay panimalay balay dito sa langit daghang mansion dito kalami adto sa langit sa mga nasakitan gusto na ko moadtog langit kay dili na ko gusto nga mabati pa ni kasakit sa mga adunay balatian mga kaisuy kanindot moadto sa langit mawala na akong balatian sa mga nahimulag sa ilang hinigugmas kinabuhi gusto na ko moadtog langit gusto na ako sila makauban hangtod sa kanturan pero kabalo ba mo mga kaigsunan ang unsay nindot nga padasig ka na ito nga moadto tag langit ingon pa niya og kun atuan ako didto makaandam nagdapit alang kaninyo mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo mao ni mga kaigsunan ang nindot nga handumon nato nindot tinod ang langit wa magita kabalo kun sana wa pa man ta kaadto pero mga kaigsunan ang pinakanindot nga atong handumon nga moadto tag langit makauban nato ang Ginoo may pinakaimportante sa tanan ngano ato ning bation kay mauni gusto sa Dios mga kaigsunan nga makauban ta niya hangtod sa kahangturan magakos nato ang atong maluluwas apan dili magdugay mga kaigsunan ato na ning maangkon daghan nga matay sa pagtuo nangatulog sila karon pero sa ilang pagmata makita na lang nagyud nila ang nawong sa atong Ginoo. Ingon pa sa Revelation 22:4, and we will see Him face to face. Moabot ang panahon nga makita na gid nato ang hulagway sa atong manluluwas nga nahigugma kanato.
Makita na nato ang mata sa atong Dios nga naglantaw kanato sa kaluoy ug gugma sa matag adlaw. Pero samtang naapatas kalibutan nagapaabot ngadto kaniya. Hinumduman nato makaison na aduna pay buluhaton nga atong ginahimo ug sa pagpadayon nato sa pagkinabuhi diri sa kalibutan. Pagbuhat, pag-apil sa iyang buhat. We know that we see Jesus every day. Ingon pagani sa usa ka awit sa iyang chorus, I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. Mawala matuo nga kaagis kinabuhi. Manorth, ma-south, makita gihapon nimo ang Dios nga nagalihok diha. Makita nimo ang signature sa Ginoo. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Mo na mga kaigsunan, nadasig ko nga mo na akong dadon nga mensahe alang kanatong tanan. Because what matters the most sa Ginoo, mamaluwas tang tanan. Nganong gapaningkamot ta mo apil sa buhat, gusto ta mamaluwas ang atong isig katao, pero gusto sa Dios kita mismo nga nag-aapil mamaluwas. I see you, Lord, by doing this. And I know nga nakita po ninyo ang Ginoo sa matag karon ug unya sa tanan nga mga kaagi ninyo sa kinabuhi. I see you, Lord is a prayer song. Ug malipay ko mga kaigsunan nga sa pagtapos niini nga mensahe, giubanan gid ko sa akong asawa. Sister Hannah Pilandas Peren will offer the song I See You, Lord sa paghuman nato niini nga mensahe. God bless ka natong tanan. Pamalandungan nato kani nga awit. O samtang tanan malandong o nagaampo niini. Ingon ta I see you, Lord. O Ginoo, giahi ko. Kay kung asa ikaw, didto pud ako. Gusto ko nga didto pud ako. Gusto pud ko madtog langit. Kay mao nay imong gusto nga diha ta magpuyo kauban nimo hangtod sa kangturan. But I see you, Lord, everywhere. O kung asa ka, pauban ako diha, Ginoo. And I know nga kanang pag-adtuan nato. Imo pud ko nga ubanon sa paghatag og mensahe ngadto sa uban, pagbisita sa mga masakiton, pagbisita sa mga tawo nga nanginahanglan og mga pag-ampo, pagtambong sa mga buluhaton nga kundi nagawali ta sa maayong balita. I see you, Lord, in there, and I want to go with you there. O ikaw igsuon, when you see the Lord there, when we say that we are Christians, we follow Him. Let us follow Him. Kung asa man nga makita nato ang Dios nga nagabuhat sa buluhaton, sa pagluwas ug kamiling kalag. And someday we will see Him face to face. Mahigugmaon namong Dios, salamat sa kalampusan sa among pagsimba diha kanimo. Salamat sa kadasigon nga among nasinati. Pinaagi sa mga pag-ampo, pinaagi sa mga alawiton nga nakapa-inspire ka namo, og sa imong mga pulong. Gapanghinaot kami, nga ikaw padayon magapanalangin ka namo, samtang kami magabalaan sa adlong ipapahulay. Aduna pa'y nabilin nga mga pila ka oras. Tabangi lamang kami, sa kanunay masentro among hunahuna, diha lamang kanimo. Salamat sa imong pakiguban, o pagtubag sa daghan mo mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.